Notadong kawatan sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City nga giingong nangawat sa usa ka hardware, arestado sa gihimong hot pursuit operation sa kapulisan. Aniya ang akong report. Dakpan sa gilusad nga hot pursuit operation sa Carmen Police Station ang 20 anyos nga lalaking residente sa barangay Bonbon, Cagayan de Oro City sa kasong pagpangawat. Sumala sa Carmen Police Station, miduol sa ilang police station ang tag-iya sa hardware sa nasangpit nga barangay o gireklamo ang giingong pagpangawat sa iyang patigayon. Gilayong gilusad sa PNP ang operasyon o pasado alas 6 sa gabi nadakpan ang sospek. Minado man ang kuan, minado man siya nga. Klaro man po kayo nga sa atong kuan nga sa ginanguha nga mao nga mo siya kay gisulod og nanguha sa mga item dito sa mga establishment. Saysay sa biktima, mubalor sa 34,000 pesos nga halin sa hardware ang nalimas. Lakip na nagkaday ang mga pintura. Na-recover sab gikan sa sospek ang 1 ka gramo sa gituwang shabu nga mubalor sa 6,000 pesos ug 1 ka kutsilyo nga adunay gitas-on nga 8 inches. Wala na makuha pa ang nakawat nga halin. Kasong theft RA 9165, illegal possession of deadly weapon ang gipasaka batok sospek. Karon ang status karon na siya sa atong Tamalika jail. Tapos i-commit siya karon sa Lumbia. Umana na to na inquest. Cyril Chavez, 1 Mindanao.